Mga tats, magsabaw sa tapamahaw. Palayo sa ta dito kay saba kayo. Ami dala ista dire. Sabay mga kauban, amigo. Daraw. Itong among guweda Brad, pakita itong kinakuskang gulay dia. Nakusgan nga gulay sa Mindanao. Sila lay luto, gawin mo guwed sa kamera. Gasol po tang aso. Gasol. Tik na itong amigo dia. Aw! Oh, uwi pa. Dara itong amigo. Uwi pa kayo, oh. Bulag-bulag pa, oh. Oh, di ba? Uwi kayo. Ano mga amigo na to mga tats? Tanaw lang isabaw. Tik na. Oh, bangos. Mga kahoy mga tats. Libre na kahoy, basta kugihan lang. Anak ko mag-content mga tats. Naadyo mga followers mo sabay sa kuha. Nihanyo magutla sa kuha nga sila daw magluto para maka-experience pud sila. Siyempre, dili na to na nga ikadalo, di ba? O gisa pa, wala ba na bayad. Ang kalipay sa mga tao mga tats, dili kaya bayaran sa kwarta. Sama karon, nakisabay sila sa kuha. Ako lang ipagbigyan. O sige, kamoy luto diya kaya ako mugunit sa kamera. Kisigo. Kamunggay lang matats, mas daon kamates, daog na. Pilar ko'y kinauboy. O, di ba? O, lalay magnukos. Itom yung sabawan ni Ron. Okay kayo, okay kayo. Lagyan na lang ko ng black lipstick. O, ara. Live kayo na, ha? O. Hik na itong amigo diya. Okay kayo. O di ba? Nakapa-enjoy ta bisag pila ka buok tao. Ang importante magudol sa kalibutan mga tas ang ato ang ugali. Dili na to dalo ng pangit nga ugali kay kung mawala ta sa kalibutan, sila nagpabilin nga naging maayos sa atong kinabuhi. Unya mo lang sa to kay mga on nami kay perti ng gutuma.